So mao na din ni ang before ug after sa buhok sa ako ang client. Ug ang akong client ay karon day no kay taga Davao day ni si ma'am day nagbakasyon lang sila diri sa Iligan City. So before daw siya mauli sa Davao City day no is magpariban sa daw siya sa Pilingguapa please lang. Anyway day kani din buhok sa akong client karon day no kay grabe na siya kadra. Kay lagi bago pasad ni niya gipariban sa salon. So sa pagriban day sa salon ani day no riban dala color na mao na nindry ug nagrabirize ang iyang buhok. So dili man halata day sa camera day no nga damage na din ni siya nga buhok. Pero sa personal ana day no damage na ug dry na kay sa tanan iyang buhok. Mao ni kaning adlaw day no day isinaynayon ako ni pagtrabaho ang iyang buhok. Kay lagi day gabok na ang buhok sa ako ang client. Ug pinusad kayo ang grano sa iyang buhok. Mao na kani mga panahon na day no dubli ingat jud ko ani pagriban sa iyang buhok. Kay lagi day dili ko gusto day no nga motiwas ni og kadaot diri sa ako ang kamot ba please lang. Mao na before pa magasgas ang akong pagkapiling gwapa ning adlaw. So kailangan sa day ko mag-inom og shipo apo. So kani jud nga juice day no ang dako kaing tabang sa kuha. Kay lagi balagon sa kakapoy ang akong trabaho day no day blooming gahapon ko intiro adlaw. Mao na day before jud ko magsugod og riban day no day kailangan nakainom sa ako danog shipo apo. Mao na kung gusto sad mo day nga glow ang iyong skin ug muubos ang iyong timbang so pag try mo ginom day og shipo apo. Kay lagi day makatabang jud siya sa atong skin day nga mag-glow siya inside and out. Anyway balik data sa to ang pagriban no. So kaning buhok sa akong client karon day no day is daghan ako porsiso nga akong gibuhat ani. Kay lagi akong gipaningkamutan day no day nga dili siya mosamot og kadaot sa ako ang kamot ba please lang. Muna grabe na ko ka careful ani mga panahon na. Kay gamay bikil ani iyang buhok day no day grabe back job jud ko ani please lang. Muna ang tumoy ani siyang buhok day no is ako pang giagi og hair treatment. Then first na ko gibutangan og R1 sa iyang buhok day no katong bag-ong tubo. Unya naglisod pa jud ko butang sa R1 ani siyang bag-ong tubo day no day kay lagi day 4 inches pa ang tubo sa iyang buhok. Kay dili magud ako ni siya pwede basta-bastahon lang butang tanan og medisina ba. Basta gani na ni ang klase nga buhok day no day is dugay na jud ko mahuman kay lagi matarbaho na ni. Muna nag-alalay jud ko spray og tubig ani. So pag human ako sa R1 day no day is gihumo lang na ako na siya day og 30 minutes. Muna samtang nagbabad pa ko sa R1 sa iyang buhok day no day is nangaon sa midiri sa ako ang client. Kay para ba di may mga pasmo ani oy please lang. Kailangan jud ako pakauno ng akong client day no day kay para madayon jud ang iyang pagkapiling gwapa ba. Kay basi nunya ba mapasmo pa ang akong client. Adjust mio day bisa mo na hinungdan day no day nga nung maupaw siya please lang. Then pag sa 30 minutes day no day is ako ano din gius-us ang R1 sa iyang tumo. Og 10 minutes na din ako day gistay ang R1 sa iyang previous riba. Pag human na day akong giwaswasan og ako ang giblower. Then nag-proceed na sad ko day sa pagplansya sa iyang buhok. So kani jud nga part din no ang pinakadugay na kung trabahoon ba please lang. Og diri jud napita day nga magasgas jud og tuda nga akong pagkapiling gwapa ani ba. Kaya lagi dapat pulido jud ang pagkaplansya ani og dapat sa tanang strand sa buhok no is maplansya. Muna ang uban ako mga client ay no is mag-PM sila sa kuha. Dayon mo ana din sila sa kuha day no day nipis lang daw ilang buhok day pero taas. Og dapat ako no day barato ra daw pagkariban sa ilang buhok. Ay Diyos mio day grabe ka demanding ang mga piling gwapa oy. Kaya ako man gud no nagbase pug ko dai sa kataas sa buhok dai ug sa kadaot na sa buhok. So wala ko nagbase dai kung unsa na kanipis ang inyong buhok. Ug gawas pod ana dai no dai dili lang biya riban ang akong buhaton sa inyong buhok. Sa mo tabitag daot na gani na ang inyong mga buhok. So daghan akong pamutang-mutang ana dai no dai kay para maprotektahan pa ang inyong buhok ba. Kumbaga bitaw dai no dili mo samot og kadaot ang inyong buhok sa kuang kamot. Ug damage na gani kay sa tanan inyong buhok dai no dai is dili po ko kahatag sa inyo ana og 90% kanindot jud ang inyong buhok. Siguro dai ang makaya na lang ana dai no dai 60 to 70% na lang jud after 3 days. Pero at least dai no dai dili mo samot og kaguba ang iyong buhok or dili mo samot og kadamage yung buhok sa kuha ba. Kay lagi dai ako siyang pangitaan og pamaagi dai no dai nga ma-okay ang inyong buhok ba please lang. Kay siyempre piling gwapa biya kay mo sa tanan no. Muna sa inyo sang kapiling gwapa dai no dai is nga damage yung buhok dai tungod sa color. So pwede makay mo sa tanan mag-color dai no dai basta dili nyo patong-patungan yung buhok og kinolor ba. Muna dai karong mga panahon na man gud dai no dai isa ka promo pa man ko. Muna ayan na mo paggraduha dai no dai panglinding na mo sa Bombay oy. Kay para matuliid na na inyong buhok day no day og di na mo magsigreklamo no nga damage na inyong buhok. Anyway, mo na day na ang before ug after sa buhok sa akong client no. Ay pati silingan ani day oy day digyas ba please lang. Bitaw ka nga buhok day ba day isa ko adyo ning gipanan kamutan day no nga day kalainan or day kabaguhan pag human ako riban ba. Kay lagi sa iyang ka dry day no og iyang ka rubber rice og sa iyang ka damage day ba. Marang naglisod jud ko gamay ani mga panahon na please lang. Mo na ning adlaw day no day ni salig na lang jud ko sa ako ang guardian angel ani ba. Anyway, dai, before dai mo mga na din no, kung pila ang ako ang riban. Pag-send sa mo daw picture din no, kay para makita na ko, please lang. Anyway, mo ready to ko share sa inyo no, og di rin ko mag-end. I'm Emerly, and thank you for watching. Mo lang bye mo, ay!